Ay, lagi kul bakul. Hala, kul na si Mama Kol. Nani? Uy, kung sabi na? Ma, si Angkol, manggod. Yun sa manimo na akong anak, Brad. Iya kong gigunitan. Wa na, bulabog na. Ikyas na ko, tirada mga ninyo. Kitaan ninyo, pre. Mana ingon mo, pre? Bantog day kursunada kay ka. Okay, pwede pa rin kikahaan na, oh. Ang problema lang nako, dako na kay kong edad ba? Ha? Bata pa mangguda. Ana? Wa na problema sa depende ra sa jamming, pre. Oy, Pastang maldita hagmama na. pre. Pitiah na pre. Walok man kay na pre. O, chika kayo ba, oh? Napailig sila kasinaw-sinaw. Pero murag, wala gusto sa kuha ba? Kay isang gikidhatan ko na, gitsapar ako. Hati, be. Sabi nga, ato sa nang doulon pra. Pre, diri lang mo. Kami? Diri rame? Basig na yung tao moabot ba? Sige sidain ko. Di, pre. Lookout kami, pre. Lookout kami, pre. Ha? Kami bahala, dire, pre. Mingon yung ko ni. Anong pinapiti nga, jamming, pre, ha? Ano nga, pre? Pre, dito ko speakers, dito ang tapok. Pre, diri ako, pre. Sinasapang ta ba? Palop kay di, plastada. Nani? Ay, gang. Kol? Ay, relax lang. Nadlok mo ka na ko. Ay, gadlok na ko. Mukoy, lain nga tuyo ni. Patay, nahadlok ang babae. Kuya, gutsabo ng babae ron. Pwede hawa dari Kol, manlok yung kunin mo ba? Wala mo kay angay gadlok na ko. Kay ako, giganahan ako nimo. Wapahan ko nimo. Oh? Kol ba? Lain na ni mo, ay sumbong giti kang mama ba? Uy, wala ko'y gibuhat nimong mali ha. Ay, mong mama diha. Wala, ako ra isa dire. Hoy, napunsa man ka diha. Ay, wala dam. Nagtanaw ako sa mga kapig na may bunga. Ano mo tanaw man kaning mga kape? Nga amuha man ni dire. Patay, sakpan yun sa angkol ron. Sige, uli sa ko. Uli na ha. Basi na'y mawala dire. Gusto kay tika ba? Ayaw, Kol ba, Kol? Ayaw, Kol. Ay, Ay, lagi Kol ba, Kol? Oh, Kol ba, makita kitang mama ron dari Kol. Hawa, Kol ba? nalang ko'y pasabot. Kol, hawa, lagi Kol ba, Kol? Hawa ba? Hawa ba? Wa na si angkol, nanggunit na. Lahi na dyan yung mga idaran ba kay mga batano ang tirada. Tirada, manyapon na. Ito, palag-palag. Bura, Ay, lagi Kol ba, Kol? Tudang, oh, tanawa ang gipitik sa kundugan. Ikaw, Jud. Sige na ba? Ay, lagi Kol ba, Kol? Hawa, dira Kol ba? Hawa ba? Sa haba ba kay madunggan ta nila? Hawa, lagi Kol ba? Madunggan ta nila sa ano? Hawa. Gadlok na Ay, lagi Kol ba, Kol? Hala, Kol na si Mama Kol. Nani? Uy, kung sabi na? Ma, si Angkol, manggod. Yun sa manimo na akong anak, Brad. Ay, wala dam. Nagdaob siya ba? Tabangan unta na ko. Naluoy, manggugko. Ma, dili gani, ma. Iya kong gigunitan. Wa na, bulabog na. Ikyas na ko, tirada mga ninyo. Na, nawala man si Jimmy. Di ko nibiyaan si Angkol. Pagtarong, Brad, ha? Pariha na may tagidad. Nga nang siya ko amang kang anak, nga naaman ko.